Okay, isuot na si Almirol. Ano yan na? Pasok! Ayun, kaminaw. Inilang sa Barangay RTE 99.5. Nindo, taa. Inilang yapo ng yung ubos na alagad. DJ Almer. Ranas. Roll. Nawa ng number 1 ni Almer. Nawa. To be safe. May ito naman ni Almer. Ayos din tawanak. Oo, Papadyo. Oh, Noy. Asa yung pangutangan mo? Okay, go. Papadyo, ang tao, matugan man yun. Bugas-bugas. Kaya naman si Panit. Hindi ka lang. Tingnan man sila nga. Ang timaytang ko basta matugan ang bugas-bugas. Litaw na kuno o orgaga ba ron? Dili na, timay lang nga na. Hugaw na sa Panit. Yan ay patangtang na. Ha? Patangtang na Papa Joe. Ay lang tanawa. Ano sa man? Patangtang ba? Patangtang. Na, matugawag skin doctor. Yan. Oo. Yan. Pero pangutan ako, Jo. Second question. Papadyo, punsa mangi na ng aircon. Nabugnaw man. Na ng aircon. Okay. It's like this. Okay. When you compress gas, it will create heat. Okay? And then, ang heat na niya, ha? Kaya ka na. Sayo na. Basta yan, Papa Joe, di sa kasabot. Anet. Ang ganang, ato nga, paminaw Almer para makatan nga, Sige, refrigeration 101. Yan. So yung ano siya, doon na gitawag kong compressor. Compressor, meaning to say, from the word compressor, i-compress niya ang Unsa man, gas. gas. So once i-compress na nimo ang gas, makompress ka nimo ng mga molecules na niya, it will create init, heat. Yan. So, subay anang init anang likod anang tubing niya, doon na siya evaporator. Evaporator. Wherein, mo nag-spray ang hangin na niya, ang lapas na niya mabugnaw. It's just like ang tayo po namin mong baba. Niya gamayon. Gamayon ni mong abli ang imong pagtayo. Bugnaw ang hangin. Ayan. So, yung ana na siya na ang theory, ana. Thank you so much for your question. You mean, take your seat. And come back again tomorrow. O ba? Okay, thank you so much. Yan, Papadyo. Oh, Ilang yung ubos nga agad na si DJ Almer. Roll. O namin. Bye. Papa Joe, pagkilig ko ni Cora, Liganga, Chacha, Ate Juliet, ug sa tanang manang naong kauban sa Metro, gikan ni Blanche May. And Chikoy Tetsi. Hello, Box of Lapu-Lapu. Onya, water heater, Papa Joe. What do you mean na water heater? Chastar, hello. Okay, hi. Hi ni Dorothy Perkins. Papa Joe, asan ko ba sa may home remedies nag-hair fall? Thanks. Well, as much as possible, dili ka daily mag-shampoo. So, alternate lang siya, Papa Joe. Oh, and then try to treat it with Lanslow. Lanslow? What's Yeah. Lanslow? Lanslow. Hot oil. Lanslow. Renato Glenn Dolioso. Anak ni Tidodong. Ingon siyang tinod ng Nai Alien Papa Joe. Pero nawag ganiha. Anybody na you will encounter and you're not familiar with the person, you can consider him an alien. Alien, okay. You, when you go to another place, another country, and you are not recognized there, you're also an alien. But when you talk about extraterrestrial aliens, something like that, well, I don't think na kalangipan kita sa science nga mga dagkong mata, Lawas, Papa Joe. dagkong may glawas, di ganit na. Pagkakusgan nila. Oo, mao gani, maglisod man gani ato, adri gani gagmay na kay glawas nyo, maglisod may kuwag oxygen ka na. Kaya pa ka mga alien. Kaya ka ng mga alien na di ka na mo rin kalibutan. Diba sila kung tinudan na ipan na sila ka ng mga alien nga nakita ka ng dago kay uo niya, dago kay mata niya, gamay kay ilong. Gawas nga magdisod lang ginawa. Di na sa kadumduma sa lalakaw. Kaya masigil na piyong. Basig doon na sila ways po. Dili, masigil na piyong niya po. Magsigil piyong di ay. Why? Dako lang mata, masugod makabog.
Unya, di sana sa pwede mo lakaw. Dali kay ibulim na sa mga tao. Ibulan ka na normal nga tao. Kaya hindi kaya na. Doubt kayo, ganana. Yung nanatong tao, malnuris. Okay, Tata, pareha. Hello, kumusta naman Tata? Yan, gano'n ni paramdam siya pa ba, Joe? May sinog ba niya? Hindi yan ano, hindi na nata. Hello ni Marjon Donato, Maxim Lapu-Lapu, Ronel Anuber. Pwede ask address sa inyong station. Ang among address kay we're located at GMA Complex, Neville Hills, Apas, Cebu City. Hello! Ano no? Okay, Pites na. Nationwide, Barangay Archie, Best. Okay. Kamusta na ba, Joe? Fights. Maya. Bakon. Maya. Kamuha, maglipag yun mo na ako, ha? Waka lima ka eh. Gugahin. Klaro ato. Okay, kasi kung tanan mo. Okay, thank you so much. Bye. Kanabang kinibuat mo sa kanan ko, Joe, ba? Ay mo sa kanan. Di man siya mo, kuhan, kaning mo andar niya. Ang problema niya, among gituod, nidagan man. Nga naman siya, sa problema ni. Kaya gituod ba ninyo? Nga naman dahil kung ihandos din mo, nga nung mo dagan man. Wait lang. Gihandos man nimo. Sana tali mo nga, no? Ang imo siguro pasabot nga among giduot unya among gigansa, among gi-jumpstart ni Andarman. Ayan. Ana, dili kay kasi pero kung giduot na dagan gud na. Siyempre. Oo. Iduot ng tarak-tarak diyo, di ba dagan. Di mo ko na doon My goodness na. Ang ito giskutan ka na mo na imakin na. Ano na makina ya, kana na makina sa tahi, makinam na iduot no. Di mo ko na ito, lahi mo ko ito giskutan yung klasis makina mo gusto sa kenan. Naga maglasa kina ni makina sa motor. Nalasal. Di mo nasakyan ng motor. Nadili na sa kina ang motor. My goodness, ando ka bukli dili sa kinan. Sa tata ka lang bisikleta sa kenan sana. Oh, nan. None of course. Non-motorized. Listen ha. Oy, paminawa Explain ha. more pa ba, Joe? Bicycle is a non-motorized vehicle. Ayan. Yan. Pero wala mabilong sa four wheels. Kita na kayo bisikleta 4 wheels. Masakyanan ka muna siya. Kala mo sa kenan man lagi nga kuwaraw ko maglikid. Gisakyan man na ni. Kaya gisakyan man. Ang kanang bangkaw, gitawag mo ganyan na pambot o sakayan. Oh. Oh, gitawag ko sakayan. Kaya nga naman sakayan man. Kaya sakyan man. Kaya ka lang sa dagat sa mana. Ay, nako. Oh, bright time. Oo. Di ba nga nang yan, ko siya nga gituod lagi. Asa man to kuha nga iyang starter ta. Kuha ang starter. Pila na kabuk starter. Kaya na sa mga ganyan. Pausap ni diferensya ni. Kapag omni si kanana. Ha? Pag omni. Bago ang iyong sakyanan? Mas puro na, oy. Gusto ba balik tayo? Puro ito. Sabi mo, upang mag-empas ani niya yung muna ni Padawagan. Okay. May taning. Okay, ang problema na niya, it has something to do with the starter, starter system. When you talk about starter system, it's not about the what do you call it, the motor that would engage with the engine nga moandar siya. Okay. So, ang imuang starter nimo, dili siya ka-engage sa imong makina mo na di niya mapatuyok ang makina. So, whereas listen carefully. As you jump start your car. Jump start? So, You listen carefully. Don't. Mekaniko ako ipagkakani. Quiet, please. Yeah. Yeah. Sige, para yun. At 200 meters. And jump to the bridge. Palit na rin pag-starter. Dilisan. Bright mo pag kuy gusto mo mekanikoy. May taning. Starter system gani, meaning to say, dili ra na ang motor ana niya nga mapuandar ka na mutuyok. Pwede na nga guba ang iyang starter relay. Pwede yan ang iyang kanang starter relay na niya, yung kanang solenoid na niya. Yan, so... Nga kayo pag-um ng battery. Kaya ano, maugani. Tora. Wasya ka kuha ka ba, Joe? Oo, gayaan mo pandaruloy. BOGO. Ito mo kung kuha ni pamulitan.
May taning. Yes, Papa Joe. Oo. Ang motor ana niya mura nagdynamo ba? So dahil mga factors ana may taning sa starter system. Okay. Pwede ang iyang starter relay kanang solenoid nga maoy Mudag doon pa ba, Joe? dili may Push, mudaog ka ng switch sa kuan kikinahanglan nagdako kang pirahe Okay. para mutuyok ang imuhang motor. Okay. Or it could be nga nahilis ang imuhang brush sa imuhang starter Starter, na motor. Yep. It's because kanang mga style kanang bitong mag-start nga dili condition nga makina i-prolong ang pagkuan. Oo. I-prolong ang pag-on sa starter. Okay, pagkuhan mo ka na ko, pagpasok ko si Yawi, ako pagpandar, mukha naman sa kurug-kurug mo naman. Kurog-kurog niya bagong baterya na. Oo, Tako. matod pa niya. Mo ba? Pwede sad. Pwede sad nga ang imuhang kuan nimo ana, imuhang brush dili na kayo hugot gunit sa iyang kuan niya, sa iyang armature. So dili kayo ka-contact mo na nga dili sad katuyo pa kayo. So ipayo na ka to. Kinalan mo na nga kanang nag-start nimo sa kuan ba. Aliw ko ka so sa kong scanan papalit doy. Isood na ko dari ba ba, Joe? Sige na. Kami na pagkasan lugar para magandang ko siya. Kailan nag-start ni mo? Condition mo auto. Nag-start mo. Ayan. Pasok siya. Ato, Yawi. Dara pa pa, Joe. Aga bihag yawi sa bangko mo na pa, Joe. Sabi niya. Okay, baliksan ka. Okay. Ano yan? Sredo. On. Switch. Go. Naka, andar na. Hilong kayo. Yun ang Sa maruling nga, mura-marug. seatbelt na kayo naman. Mag-seatbelt ko din. Yan silbit tag silbit ni baba pa, Yeah. Joe. Bugno kayo andar, no? Oh? Tapos kabog na, way kaing mo. Pag na. Oo. Oh. Ablin po tayo, mugos ko. Aha. Oh. Dugog ka? Oh. Muna ka ng mga kuan, mga... Okay, kini ako sa kanila, Papa Joe, automatic. Nya pila may recharge sa tani, Papa Joe? O kato nang ipa-check up? Charge to experience na. Oo. Pali ko, so na ako kasakyanan pabalito. Dagan ko sakyanan. Asa ka ng pigyot? Okay. Start. Ay, kay dot E, bago ba na andar, no? Okay. Okay. Oh, di ba? Start again. Okay. Baksin ba? Natawa mo to ni mo, Papa Joe. Sige na eh. Muna to. May pa niya, may tani ko kay kusog kayo start ang amuang skinan kasi mo. Ako na ni padasa ko. Shop. Yan. Yan, okay, idea ni nga mga pila kay ba charge ani? Depende na sa gubaan na niya. Depende ko ba? Gusto ka na tag-trace ron o sa kakahon lighter. Wala replacement Salamat, ng Joe. driver. Yan. God bless yung tanan din ha. Unya advance Valentine's. Okay, thank you, Fights. Alright. Pagkagiyot. Diyan sa Nisa, dalaan na sa emergency pops. Yan. Okay. Paparoy ko na mino ka, nag-headphone ka diyan, mong pitakan, habilin din, black pan. Ka na. Sigurado ka na mo attend ka meeting niya, Papa Joe. Okay, ipa-jam na niya sa kinans. Kubiya sa Ars nilo. na ba? Okay, let's go. Hello! Hi, this is Tata. May problema ka ba? I-talk to Papa na. Number 1. Alright, Tata, ang tanong. Okay, Paps, ka ng kwantat ba? Nganong mas daghan man og ng kuan ng iro sa siring, Paps? Daghang unsa? Nagkamit ka ng mga nuka-nuka gani? Depende na sa inyong iro. Basta ipakaon niya yung table food inyong iro. Di man kayo mo kaon ng kuan na iro, pero ang
iring ano, sige ka na iring na, waman mo ka ng Di, iring na. waman problema ng iring kay maka-adjust mo na. Kanang iro yun, basta na yung mga seafoods. Ingana. Allergy din baka Oo. maka-trigger. Mabas. Sige pa. Salamat kay Paps. Okay, bye. Hello ni Vivian Pesquera nga nagtanaw na karon. Hello din, salamat. Doon na may mga problema, itawag niyo yung mga kabarangay. Ano sila, seryoso na sila, ha? Ano kag problem mga kabarangay? Doon na may mga problema diya, itawag lang ninyo. Mga kabarangay. Moy! Hi, ako si Moy Moy. Ako naman si Roadfield. Kami ang Moy Moy Palaboy. May problema ka ba? Alas 12 na. I-talk to Papa na! Number 1! Okay, unang problema sa to ang text line papalitoy. Handos sira sa usa ka problema. Hi, Papa John, Papa Litoy. Nalang ko'y gamay nga problema o palihog lang kong handos o birahin na lang po. Ang akong problema, Papa Joe. Naundang mag-eskwela, Papa Joe, unya sunod, mag-grade 9 pa ko. Unsa man ako, Papa Joe, unsa akong buhaton, Papa Joe, tambagi ko. O Papa Litoy, salamat. Ako di ay si Jan. Palihog lang kong hide sa akong name. Tora. Ano? Siya kong Jan. Palihog kong hide sa akong name. Una man ang subject na yun ang predict. Saan ba din unang ko sa eskwela gud? Pero, kung sa may mong pa-advisean na ako, muskwila ba kong balik? Ayan pa-advisean, muskwila ba kong balik? Kana. Well, kung doon na kay means, doon na kay mga pamaagi nga makaskwila ka, din na skwila. Importante kayo ang pagskwila. Nindot magod sa tinuod magdawat ka og sweldo, no? Pero lahi magyunaw ka ng mahuman kag eskwela nya labi nagmaayo ka ay mo academic record nimo ingana nindot niya makapagyo ka og maayong trabaho. Yan. Di gyud na malikayan kung isa mga dagogrado maayo mo gyud na i-hire. So dako jud og chance gyud nga moasin sa gyud ang tao kung nakahuman gyud sa siyang iyang eskwelahan. Do ang uban diha mingon sad niya na kami magani o kami ka mag-eskwela pero mas nindot mong gani mong balayo kasi kanang uban diha nga eskwela lahi-lahi man o dating kinamang gyud uban sad nga wala ka mag-eskwela kugihan lang gyud kayo gyud. So mo nagitawag og diskartes kinabuhi. Kuha sa ni siya kanang kuan papalitoy kanang bang naana sa determinasyon sa usa ka tawo. Bitaw. Di mo sa ka makaingon nga kung mingon ko nimo nga undang lang eskwela dong ako I'm more on the positive nga patay eskwela kung na kay ways nga makaskwela pero kung kay pamaagi nga makaskwela ka di mantrabaho ka pero ginadyo ka mag-eskwela di magtigom ka mag-night ka or sa ba tinga na lang Dagag pamagi. oo sa term pa there's so many ways to kill a cat. Ligsa na ng pison pa ba dyan? Maglisod ka papalitoy. Nga naman. Hinay mo dagan ng piso, nakadagan ng cat. Wow. Kanya, mingon sa kang higta na lang. Inay ko, ina. Hindi na lang ko klaro na kayo nakaitubag yapon. Sabay tumbag na to. Yan. Eskwela o kugi. Matod pa ni bro Insik Mikubo. Asam karon bro, ano mo kita ni mo? Ang refill gyapon. Distributor na siya. Okay. Matod pa sa ni Renato Glenn Dolioso siya. Mag-working student siya, Papa Joe, yes. Pero not all working student nga, kuha na. Depende sa klase nga, kuha na. Pagka-working ni mo work sa eskwelahan, scholarship, pero kung di sa ni mo ma-maintain, Japon. Maugid sa Papa Joe. Oo, yan. So, mag-working student kanya, mo-work ka outside school, lisod sa kayo, kinasya mo mga amo nga di ka mo sabot sa ilahang mga kuan. Sitwasyon sa Oo. trabahante. Asa nung itong laki? Wala, gawas papalitoy? Huwag ko bantay des gawas pa ba dyan? Katorang babae di adas ko ang labi ay.
Tanawa ko, no? Harbor kugpahan. Ato na mas gawas, dos labi. Pero wala naman siya, mabot to diri. Yato na itong pilya diri siguro kung naminaw to. Anyways, Papa Joe, gusto tayo mo ang barangay ito diri sa Babag, Busay. Papa Joe, kini Danny Alipar. Ilan din idea sa Mayahay, Busay. Diya sa may chateau, no? Labi na sa mga Argentis family diha. Na, wadyo ko ka puti mga kuan. Bisiha ba? Bisiha, pag fiesta dia pag Sabado. Sabi na ni paring Willie, no? Sorry kayo. Malam, drop by ako diha po. Si paring William, nasa balay dia pa ba? Di lain na Willie, oh. Ano ito? Ay, surang-surang Willie. Lenny Roca. Saan siya, matabangan man lang ni mo diri Paps, bisag gamay. O mapadalhan mi ni mo diri. Yawas na rin, nangayo naman nyo diri. Siya ipangayo pa ba, Joe? Tabang ma. You know what, sometimes, di mo na inga nagkadali nga mo tabang. You know ay, namo ko yung ubanan na mo take advantage sa sitwasyon, niya magpakaluloy lang, o niya maskiwa, para lang yung matabangan. Kanto siya, kiklaro man, kita mo gumuna nga, legit kayo. Sumuna nga, ako siya kikuan nga, mga tabang, okay, sige. Pero kung sa'yo na lang nga, message na rin nga, may tabang mo, galisod. Oh, napamay mga resources at anak sad. Ayan. Okay. Hello ni Romeo Perez Obrero. Pa-shout out mga taga na Lupe. Yes. Aha, o sa makalipa ba Joe, na may naabot. Hindi ka ka ng Bugti. doktor. Muna yung bugti na sa itong tabang. Ayan. Tabangin at pilyo na. Marag na nasa nasibuan. Wala yung buwan pa ba Joe? Mato ni Doc Joyce. Ha? Wala daw. Wala. Kaya wala siya kapikas, tao rin yung pikason. Sayang. Tao rin yung pikason, sunod pa ba Joe? Yan lang eh. Updates dito. Ay, nas papaelo. Na gratis na sa... Bugti na mapahal. Hello? Para na... Melanie, Hello, Papa Joe. hello. Good afternoon, Papa Joe, Papa Litoy. So may tulong ko sa'yo. Papa Joe, kanang ano ba? Kanang napaka mo kong iro na ako, good. Napakagiro. Katong iro na ako, Papa Joe. Wala. May mga kang dog woman. May pag-iro din, nakapaak na niya pa ba Joe? Ang upan wala pa. Pero kasi Papa Joe, Papa Joe, Papa Litoy, baka nang wala man yan siguro gituyo na paakon ko. Kay, gibiran ako yung busy ba? Pag ikot niya sa ko ang paa, marag ato yung iyang tango, ano sa ko ang paa, gamay naman yan, Papa Joe, marag natustok na niya, tango dito ba? Yeah. Kaya Papa Joe, so, nagpaano kami, kanang nagpa-inject kami ng anti-rabies. Muna ko sa anti-rabies, Papa Joe, Papa Litoy. Tapos, karon Papa Joe, ganina nagpa-inject ako sa anti-tetanus. Bakit ganun, Papa Joe? Pagkatong sa anti-rabies, wala ako masyadong mag-feel ang sakit ng injection. Pero sa anti-rabies, Papa Joe, sa tetanus di ay, sakit mo kay Papa Joe, hanto dito, Papa Joe, Wala ka siguro mutusin mong panit siguro. Wata lang. Wata lang, mawala sakit. So may gusto ni mo, wato ni mo tungang rabies o mawasakit? Wala, Papa Joe. Hindi naman Papa Joe, kasi parang, nag-ano lang ako ba, parang pinag-compare ko lang yung sa rabies sa katong sa... Maganda siguro yung pagka-shoot ng Ano yun? Ang injection ng... Papa Joe, mayak-iyak na ako. Ganun ba talaga yun? Oo, baka yung isa na pop-eye. Hindi ba lang mangyari yun? Ganun ba yung Papa Joe, pag ina-inject, ititiin yung Yung lahat-lahat pa ba Joe? Siyempre, no? Ganyan talaga, Melanie. Kapag may tinutusok, dinidiniin niya. Bakit? Hindi ka pa nakapag-try? Hindi ba injection yun yung ba? Oo, siyempre, depende sa kalakihan sa tinutusok yan. Siyempre, kung mas malaki, mas masakit. Yung middle. Totoo yan. Kala mo Okay. Sige, Papa Joe. Thank you, Papa Bye. Litoy. Okay,
Okay, Chikoy Tetsi. Yan, hello. Sa cellphone, tumalagay. Papa Joe, sikat ang chef eh. Hello! Hello, Pap. Hi! Nakakota na. Kisa mga Paps? Kaan, Michael. Michael. Michael Lalo. Michael, ang tanong. Michael Kill. Kana bidang motor pa ba? Pap. Motor. Kaan, ganun. Kanang basta bitaw siya one niya palit naman siya og kahunong pa. Yeah. Kung pandaron yung balik, mandar siya niya. Pumira ni mo, di naman siya kadaog, muna magmuhunong na po siya, di siya ka. Oh, kuwang man na siya kurinti dong kay basa man siya mo arcing man na mo jump. Ang kurinti niya sa ground mga tubig. So sa buhaton niya, Papa Joe? Ayaw bas ay mo motor. Payungi siya. Kay green coat sunod daw. Oo. Punta ka ni mo ka motorcycle cover kung mag-standby kay kung mabasa na siya, kung muuga kay init, inig abot sunahan, magtutong bang basa nga na sa mabaw, subay na sa high tension wire, mo ground, paong na saan. Nga na. Spark plug na, Pap, okay ra. Pwede sa spark plug ka na, grounded side. Kadua, Pap, Sige, go. kanang kibaw ka, sila'y bayad sa kanang paribor, Pap. Paribor. Nga may paribor man mo yung motor. Kuan mong good na, kuan ba, kanang lain, inagpidal, bitaw ni mo, Pap, lain nagtingog. Depende. Ningon na yung mekaniko nga ribor. Mogi, di mo nakasama advice. Awa di ay. Niya kung ang nagtagiktik ni mo di ay kung ay mong connecting rod. Ang imong mga rocker arm ni mo. Sa mong balbula, kinalag adjustment. Or ang imong Timing chain. tensioner. Timing chain mo palak-palak. So, dili na yung ribor. Si Kayang ribor. Very cute. Tibor na ito. Paano nagmekaniko nga kamao? Sige, Pap, sumarot to. Salamat. Sige, bye. Shout out kong Elmer Pangatungan, Paps. Sa ibabaw agos gikan ni Elmer na. Papa Joe, asa dapit ang opisina sa Dole. Naminaw minimo diri karon na mga apprentice sa MVJ Warriors. Shout out lang ko ni Lincoln Mark Paturisa, Papa Joe. O timonel na mo sa barko. Nasa kuhaan ha, Gordo. Kanang Kanay mo kulada ka sa eskwelahan. Oo, kilid ana. Yun? Oo. Kanang sa nga building dia so kuan sa na siya. Basta kanang kilid sa CIC. Yan. Pilay gihatag nga nabang nilitoy ato Papa Joe gikan ni JR Sargesa. Pag-ampo nagitaon, Papa Joe. Hugot nga pag-ampo. Yan. Sheila Queen, kawawa naman po yung bata, Papa Joe, nakakayak po. Papa Joe, pasa mo sa akin yung pics. Gusto ko makita, please. Baka anak mo to. Posible. Oo, kay Queenie ba to ang sa... Yung mama. Mama. Yan. Oo, pero naman siya sa Las Marinas, Cavite. Yan. Buraga. Siya ba yan si Queenie? Naloko na to. Well, I cannot ay di po, Papa Joe, di ko nun. Ikaw ba yung nasa picture, Queenie? Ikaw ba yun? Oo. Oo. Hingi kami ng tulong. Ano klase tulong, Papa Joe? Hindi, pakinggan mo. Siya nga po, Papa Joe. Pakinggan mo muna yung Queenie, kung nakikinig ka ngayon. Saka nakikinig ngayon, kasi Las Marinas tong location mo eh. Pakinggan mo ulit yung live, tapos Caloocan.
So, nasa Caloocan siya ngayon, Papa Joe. Oo, ang layo, no? Oo nga eh. Nanonood siya ngayon ng Facebook Live. Replay mo lang yung Facebook, kunin mo yung phone number. Nandun yung gusto mong tumulong. Yan. Sinabi niya yung mga phone numbers niya doon. Baka makatulong ka rin. Yan. Yung coaching nasa likod mo, ibenta mo yan. Gusto natin magpaano sa kanya, Papa Joe, ng problem. Yan. Okay, papalitoy na pala na papalitoy. Text line. Pangutan natin rin, Papa Joe, about sa motor. About sa motor. Hindi kay rider. Papa Joe, good afternoon. Nasaan ko ba? Kanang motor ba? Hugot luag ang kadina sa akong motor. Na-brand rin. Salamat. Hiniralaw ni sa panglaw. Hugot luag ang kadina sa motor. Well, mo na siya resulta sa kanang mamalit kag sprocket nga binagsa-binagsa. So, kung mahilis gani ang imong mga sprocket, either engine or rear sprocket. Sprocket? What's Yan. sprocket, Papa Joe? Sprocket. Sprocket. More light. Kinahanglan set yun na siya mo. Ilis kag kadina, engine sprocket, o rear sprocket. So, taoran siya likuran ng Papa Joe kay seat? Ha? Ha? Set, ang ino na set. Set. Talaga. Pagka PS mo. Shit. Yung lingkuranan to. Ayan. Set na siya. Dili seat. O dili sa seat. Ha? Read my lips. Okay. Amalitoy. Papa Joe. Yan. Ikaw, di yung kamuha na. Saliglig ka pinadadagang nga. Pinagdatan Doc Joyce. Apil day ko day. Siyempre, may pangalan dito, Papa Joe. Nade. Of course. Way, kuan, Al. Kumiya Pabalitoy, Okay. Anyways, we'll be right back right after a short while, mga kabalang. There you go. Hello? Hello? Hello. Hello, may hapon. May hapon po, Pel. Ano mo dong? Justin. Ay, pagkahumok na, Justin. Salamat po puminos barangay Arte. Justin. Right Ay, now. uy. Ang tanong. Hindi siya matando, Papa Joe. Papa Pel, ako tanan po, Papa Pel. Papape. Hindi si Papape. Papa Si Papa Who. Si Papa Ju. Ju. Okay, sige. So, 10. 10. Hindi, ganyan Ako po. Go! O sa'yo pagkutanan ni mo 10. Oy, Uyab ba? 10. Nakapit? Ang imong uyab? Napoy uyab. O niya? So, nagbuhato na ako ng pupe. Ope. Hindi lagi ni si Papa Pe. Si Papa Chu lagi ni. Gahi. Gahi magsabot humok nila. Problem. Ano ba Papa Joe? Nausa ang imong uyab 10. Ang imong uyab kinaan sa? Napoy uyab laen. Ang sa ay di na tawag kabit 10. Kabit 10. Kaya di mo minyo. Get Dahil it. sa uyab lain. Ayan. Sideline na, Papa Jo. Pwede sideline. Sideline siya. Nako. Papa Jo. 10.
Ito magbato na ko, anak. Well, kung ano siya gusto nimo, nangita siya glaen, o di undang. Nakutana ko niya Papa Jo, Oo niya. Ito bag. Nanak, isa mo love mo ba? Nanak siya nga, kami ito Ay, wala klaro ingana. Di na maayo ingana. Duha mo kabuok. Naglibog ko pa to. Oo, gani. Naglibuga. Oo, ginahanday ka diay nga sausaw mo dos sausaw sa kakutsara. Love Di na na ko pwede, siya Papa Ten. Jo. Ya, di makalab niya. To kalab ka niya. Di kalab niya. Ito ka. Maugid 10. Kaya kung laba ka niya 10, dili na siya mangitaglain 10. Kasi mo tana pa ang papape. Ha? Manghulga, mangga nga. Love man ako siya Papa Jo. Kasi manghulga ako may manghulga. Hulga, uy. Oo. Wala yung reality. 10. Mo na tinod anay 10. Pag-unsa man ay mong love niya 10, unya siya, naagya po ilain. Maugid na Love 10. mo ko niya Papa Jo. Di lagi ka love niya. Kaya kung love ka niya, di siya mangitaglain, nga dili ka libugon niya. Love ni mo kung sa katao, di ka na ni mo pasakitan. Ayan, Di ka na ni 10. mo libugon. Ya, siya ra good. Ay, salawan ni mong uyab, boy. Pangkuha na ka na, pang-load. Wala ko nga tag-load niya Papa Jo. Amo nang kita siya glaen. Ka na maload. Yan. Papa Jo. 10. 10. Gugma niya Papa Jo kay sa mga bata pa may ba niya. Nagkauyab ni. Ay, lagi na siya may gugman ni mo. Papilab na niya sa imo 10. Oy, 10. Paminaw. Asa magugan nangita natin, duha mo kabuok. Mo. Asa may laba natin? Siyempre love niya. Oh, di lagi ka laba na niya. Naikog lang na siya na mo. Mm. Di lagi ka love niya, ten. Ay, pamugos, di ka laban na niya. Labay na kulit sagat ko po. Ay, ikaw, bahala. Dako naman ka. Sakit ba yan Papa Jo? Sakit. Mm. Yan, saon naman na, masakit na nga na, nga mabot sa panahon, nga mausik lang imo ang panahon. Yeah, dili ikaw ang pilion. Oh, ato siya sa iyahang lain. Oo na, 10. Pero Papa Jo, 10. naman ko crush. Kumanguyab. Ano sa? Nata ko crush, pero maula ko manguyab. Ay, maulaw ka, bito, mauwaw dyan ka, hangay yun. Papabadyong naman. Angay! Ganun, nadibinuang nga to. Wala, uy. Seryoso to. Oo. Papa Jo, Angay dyan ka mauwaw kay, di yun maayo nga manguyab ka, nga napakay uyab, nga lain. Ayan, 10. Oo, so, sana siya uyab Papa Jo. ay maski na, prangkahan gito ni Mugtarong ang usahan mo ka uyab 10, nga, para di ko mabeten, undangon kami. Oh, Papa Jo, 10. huwag magbuwag mo ba manguyab ng gusto akong crush? Pwede. Kana ko nga sungtod sa kasi mo ang crush 10. Huwag ko kayo ba Papa Jo kung crush mo po niya kay Dili daw. Dili daw? ay pagbuot-buot Papa Jo. Dili na katay. Oh, mali problema diha nga nigbuwag nimo ato. Ya, wala maibog na ni may mong crush. Magbuot-buot man kag wala na crush na ko nga basin crush pug ko Papa Jo. Wala ay. Buot-buot sa lagi ka. Papa Jo, maura to Papa Jo. Salamat 10. Bye. 10. Okay, Papa Joe, may ngapon kaninyo, Papa Joe, Papa Litoy, Jongski Denny, asla ko, Papa Joe. Kung onsay buot pasabot anang kanta ni Max Urban nga Linagpang Turagsoy. Ayan. Sabot linagpang, Papa Joe.
Salamat. Klase na sa luto. Kanalinag pang Oo. turagsoy. Linag pang... Oo nga, turagsoy. Sabaw. Nagalangoy-langoy. Ayan. So, kinaso na siya, Papa Joe? I don't know. Unsa nang turagsoy? Ang nailan ng turagsoy? Si Idol. Kung lutoon to na, baka si Unod. Ala, Troy, oh. Litoy, oh. Boy. Sunod mo. Minaw mo na. Pero, kuha na siya marang... Murag linarang or something like tingana. Sa lahi na nga lugar ka linagpang. Ayan. Yan. Antay ka do. Sunod nang ikot sa amo. Okay, sige mga kabarangay. Napailan na papalitoy. Thanks line. Ito check na rin pagbalik, Papa Joe. Yan. Halwan ko nun lang ito ragsoy, Papa Joe. Halwan. Kung kusa na ka buhok. Kuduha. Ito. Marang masakyan na. Nalain na nga. Mo ba? Oo. Unsa mo? Halwan ko sa. Oo. Kuduha halhal. Gawa ko sa pilido na. Ang saral yun. Okay, anyways, gamit na ng bridge nga na ay line nga magtagunol inig agi sa kana na ba this medlist kuha na siya reminder na siya nimo nga to stay in your lane para makamataas ka ba para murag bawa mong kuhaan ba kanang kung tayaon mo skena dia kadagi unod masilya Mababa pang mga siya. kung mo sa kanan nga masilya rin ganda ganang baga kadagin mo diya pagpak na masilya kanakurog. Okay, sige mga kabalingay. Napilay na papalitoy. Text line o pinabot na rin, Papa Joe? Ato cellphone. Last caller. Cellphone. Yan. Naputol. Yan. Science, plants, and animals. Okay, sige mga kabalingay. Los mga nagpanios lang sa kinang karon. Mga habal-habal, mga tricycle drivers. Yan, mga taxi. Grab. Ano naman, papalitoy. Last one. Hello! Hello, Papa Joe. Hi, may hapon. Ngayong hapon. Kinsa ni palihog? Si Angel. Angel. Matalom. Matalom Leyte. Kumusta mo dis Matalom Leyte, Angel? Okay ra. Yan. Ang tanong, Angel. Papa Joe, sa'y maadong gamiton parang pampatambok. Well, depende sa na siya. Pila edad mo, Angel? 20 City? 20 City. Oh, basin paspas sa kayo mo metabolism, Angel, no? Pacheck ka pag doktor, no? Bisa kapas, Papa Joe? Oh, paspas, kumaka sa metabolism papalito eh. Metabolism? Oo. Kanang metabon sa iha, Papa Joe? Ay, walay. Paano to ka rin? Wala min joke. Balik to ka rin. Pa-check up dong. Basta doon na kayo problema sa mong thyroid. Ingana. Asam na thyroid. Kaya Papa Joe, parang... Ay, yung limaw. Ay, kada. Hello. Oh, hello ka rin. Sige kada. Ano pag-appeal sa wanted sweetheart, Papa Joe? Karong gabi eh. Dili. Maminaw ka ni Papape. Ano yung number tawagan? Number pa pala ito eh. Di Papa Pe. Kani gapon. Kasim yapon. Oh, nya. Ang sa 2323749. Alright. Okay. Salamat. Sige. Bye. Yan. Okay, last call ito mga kabarangay. Hi ni Ate March. Ganun minagaw ko lang. Ganun lingaw. Papa Joe, good PM. Pwede ko ask if work in micro business like karinderya niya na ay contract state ito after ni mo resign sa trabaho, dili ka pwede mo trabaho sa line karinderya? Or else ikiha ka? Pwede ba na, Papa Joe? Murag di man yung ano eh. Kuya ko po doon na, Papa Oo. Joe.
ka pwede ka resign kung maunang kalakihan. Pero kung ni pirma na yun pirma sa abogado nga na, notarize ko na nga na. Oo, pero kung sabot-sabot lang, kaya awa sa good anak good. Niya karinderya ra. Maugid ba ba dyan? Pero di Basi man- dako na. Karoon sa kuning nga na, mutana sa kunas labor ana heard sa. Sige. Yan. Kung gamay ang karinderya, di ka trabaho sila yung karinderya, magbuot na sila dahil. Kasi makuha na nila yung menu pa ba dyan organ techniques. Basin. Anong bawal. Okay, we'll be back sa Pinadia. Nanadia problem papalitoy? May nanawag na rin pa ba dyan sa cellphone. Sige. Hello? Hello? May ngapon. Hello? Hapon. May ngapon, kinsa ni? Si Mr. Supremo. Ay, tabunin mong baba, kanang di maklaro. Supremo. Supremo, ay kuyawan ni Supremo. Supremo, nakay problema. Lagyan tagamay raman na mong katambag raw. Sige, siya, may problema. So may problema ni mo, Supremo? Bawa ko niya akong kauban ba? Trabaho gali. Saan sa? Trabaho ko niya akong kauban gali sa trabaho. Laki, babae? Laki eh. Okay, nung tanong. Ay, ka-guilty, bro. Ayan. Karon. Kanya, Manubra man kasi sip eh. nobra ka, sip-sip. Nga naman? Dahil di nga istoryahan ba sa lang. Amo na mo wala. Kung sa may istoryaan niya sa amon ni mo? Dahil di siya kanang istorya sa mga amo ko kaya about ako ang kagalingon ba kay nakabitik mo sa kusod nakasay ko sa kong amo nga murag ipanitan ko ba. Ipanidan kasi mong amo. Kung sa may trabaho din ni mo day? Adi lang kung sugaan. Okay, unya karon. Usa lagi gipanulti niya nga panaot nimo. Sampo ka lang akong pagkatao gali nga murag ka lang kuan ba na. Unsa may Diyan na, oh. pagkatao nimo? Yan. Hindi ba yun? Wala pa di pa ba dyan? Basta mga tao gali ana. Unsa kuno siya? Umbutlaw, sige, pasabot pa ba dyan? Basi na misinterpret lang nimo. Basta sa dyan murag ay ko mo guna ko good. Dili nga ni siya dong no, wa mo gagabsulti sa imong trabaho so di kay ko ka hatag nimo ka idea. Nganong mingo kag sip-sip. It could be nga masaligan siya nya gipangayoan siya og kanang idea sa imong amo nga panid-ir na sa Supremo. Kay murag lahi man ning kutaw ning bataa, manangana ba? Kuan ko kanang sir officer ba. Sales officer kanya siya. Mo gyapon ang kauban. Same sila position pa ba dyan? Munya karon di unsa man yung panawat nimo personal o about sa trabaho nga mosumbong siya nga na? Murag na suya ba. Nasuya. Suya. Ngano pa minan mo nganong gisuyaan man ka? Mura mag na nakuha na ko ang kuan sa kong amo good. Mas nakuha nimo ang salig sa mga amo nimo. Oo. Ay nalang na siya katiman na ingana dong ingana. Kay namin yun nagitawag og crab mentality manggod. Ang ubang mga tao manggod makita sila nga musaka ako sa katao. Pero ako sa nanila. Doon sa di madol, idoli mong babas telepono dong. Nagide nga nga tao ba. Na, di gini mo naman kaya ni kalibutan na. Samtang buhay pa ka ni kalibutan na, gialirungan yung mga tao nga susama ingana. Bodyguard po ko sa katong mayor. Tingnan na po na akong kauban dyan po. Na, basin o ganang grabe na kay kaka-dedicated sa imuhang kuan ba? Sa Grabe mo kayo kumukuhan sa trabaho ko. Mao gani. So, mo na nga doon ay masuya ba? Kaya tanaw nila, ikaw may sip-sip. Oo. Kay ikaw may sige close, murag ikaw man na dool, so tanaw nila, malakas na eh. Murag ana ba? Magigtok good og kuan good. Dagko nga mga tao ba. Hindi ka mauwaw. Si Dagko ang Hindi tambok. ko mauwa ba. Kasi English ay pa na. Kaya ba ko magigtok. Yeah, that's good, no? Pero
litoy ko doon. Namawa, baga na. Mas gidag ko nga tao, Papa Joe. Likely pa pa doon. Papa Joe, salamat kayo. Ay na lang nagkuha na doon. Ay na lang patuli ka nang do your job. As long as dili ka personalon o ka nang wasalay binuhatan nga bati. Yun ba? Like, buhat-buhatan ka kingani. Asa, ang ako ara good ni mo good, ana gina, basta mo excel ka, naagyo na masuya. Salamat kayo, Pap. Sige niya, ingat niya ha. Oh, Sige. quiet pa. Okay. Bodyguard, ito papalito yung mo pag-iinom ng bayan. Naminaw ka doon at ngayon ko list. Para makat-on sa niya ng mga leksyon bagay ko rin. Isang bagay da. Oo, ina doon nga, kung naminaw ka at ngayon tos dance, kanang nga, welcome to GMA. May lano na mo maabot na siya dito kay layo pa kayo daan, madungog ng sounds. Hindi ko magpa-sound play. Oo. Mga nga na papalit eh, yung mga nga niya, idulong ka, dawag lawas. Dahil, Papa Joe? Kita na ko, maabot ko. Bay kaya si Litoy, bay. Oo, bay. Nga naman. Ano ingon mga nang ganina bayot? So man ha? Oo. Gara na kay kaiso ka? Ingon ko ganiha bay nga bayot ko. So ang imo nagisulti kanina, ikaw di ay? Oo, bay. Yung ano lalaki mo lagi ka lagi? Ha? Kung bayot pa ka, pag binayot ko nubi, para di ka makulatan. Ano man? Karakter na ako, bay. Ano so? Saka. Ako din mo gano'n. Sa to? Bayot ko. Suway kingon gani, bay. Naigo mo ba ya? Ha? Oh? Gol kayo? Oh? Di ko matuong nga bayot ka ba eh. Palakiro kay ka, nagkagikarga sa tuwangan na niyo. Saan ba tinodan na yun? Oh. So bayot ka, bayot. Bayot ka. Bayot lagi ko, bay. Bayot ka. Pag binayot ko na ba eh. Kaya kung dili, imo na ng props kay nagaman itong nakita rin nga sa kaya nito ba? Asi tinoda na ba eh? Nagagagi pa sa kaya tubangan o bayot ka? Tinabangon ko nga pagkatao, bay. Tubaga ako pagkata na. Asi tinoda to. Next problem, please. Tawag ka. Sige, Jeffrey. Bayot na ka. The best Joffrey. Isong-isong ko na si Litoy Good, tanawa. Ya dito, yung suklan. Isang-sukol, di ka rin Litoy. Dili pa ba, Joe? Kaya doon di ka sa lugar. Unsa man na ba, Joe? Dito sa Upaw. Upaw? Ha? Ba? Naras mo doon. Okay, asa na doon yan? Adya? Text line? Si Almer, kung may nag-text na rin pa ba, Joe? Dili na yung problema dili Papa Litoy. Sige. Ningo siya rin good afternoon, Papa Joe, Papa Litoy. Tambagi ko ano kong problema. Gusto na ko nga mabulag mi sa akong asawa, pero di man gyud ako makaya nga malayo sa akong mga anak, Papa Joe. Mura jud ko mamatay, basta di ko kakita sa akong bata, Papa Joe. Pero honest, Papa Joe, wano ko gusto sa akong asawa. Naglibog jud ko, Paps, tuwa sila karon sila ang balay, Papa Joe. Magsige mig away. Diyan may nga hinungdan. Dayon siya pa uli, Papa Joe. Natak-an ako niya. Niya, kisa mo ning Facebook nga mong gigamit nga babae man eh. Oo. Di ba? Yan. Ang yan problema sa una nga, maugyan magsige mig away sa kasawa mo na gusto na ko makipag-break. Well, Dong, no? You're not fixing the problem eh. Oo. Ika ni taga-Negros din siya. Dong, naminaw ka karon, you're not fixing the problem eh. You're just trying to escape sa realidad ba. Laki man ka, fix the problem. Nganong imong asawa mo biya, imong ano magsige mamug-away.
kita man mga laki mangita tag pamagi. Nago tayo mga anak. Maagin gyud mo mga anak. Yamingon ni kang awa na ka kagusto sa imuhang asawa. Wa magsan nimo gisay-say pag-ayo kanang wa na ka makagusto sa imong asawa tungod lang kay siya baba or palaway ingana ka mabaw man ta mingon ka na laki imong asawa nasakpan nimo mo na nakagusto. Pero kung mingon ka magsigig away, di mo siguro kag-awayon sa imong asawa kung wa sa hinungdan nga awayon ka. Ingana. So settle the problem since you are the father. I mean, you're the husband. Mingon ka nga, kuan, mingon siya, unsa babaon kayo, Pops, mao gani. Moram yun ay, kuan, naam yun ay rason nga nung babaon ang mga babae. Doon na ginreklamo na itong mga bana. I mean, kisam sa mo, tanan mo siguro bana, siguro halos tanan bana, magkasuway mo siguro ka igo sa kanang yaw-yaw sa sawa kung doon na yung mga sayop. Nga wa mao yun eh. Usahay kita mga lalaki, we want to be tough, dito ginaan pa yaw-yawan, kito nga sakto na lang tatanan. Ana, kanya, imong gitanaw, love ni mo imong mga anak, kung ano mo gusto tipla ka bukay mga anak dali po. Love ni mo imong anak, imong gitanaw nga, moabot ka ng imong anak nga imong love, kung wala pa naghihatag sa imong asawa, ang iyahang pagkababae ni mo. Di ba? Correct, Papa Joe. Sa pagmabdo sa imong asawa, ingana, sa pagbabdo sa imong asawa, anak, siyam kabuwan na niya gihatag, giantos. Kung gitagan ko no kag chance siguro, Leo, nga ikaw may kuan. Mabdos. Do you think nindot ang feeling siyam kabuwan magkuan ka, agwanta niya ipanganak pa nimo, magantos pa ka pagbantay sa imong anak? Correct. Wa nimo natanawa ang imong gugma sa imong asawa. Doon na ginay rason imong asawa kaningon ka nga gamay gud nga bikil, Pops, dali dayon na magtingog dili dayon magtingog-tingog. Pas may noon gamay bikil di magtingog-tingog di wa jud ka kamao, wa ka di siguro ka kamao mukuha sa kiliti sa imong asawa sad. Pero kung ginaka magigbuwag niya, well, wa ka may mo na imuha man na. Kaya wa sa tagabaw dong basin og magbuwag mo mas malipayon pa imong asawa sad. Basin og makakaplag sa siya og lalaki nga musabot niya. Ingana. Kay usahay kung doon tayo mga prinsipyo manggod na mo gitawag nga two wise men cannot go together. Maglalis yun na. Siguro bright sa siya, way ka mo paubos ninyo. Isa ka magpaubos, mo na nga magkasumpaki mo. So, wasa na ka ba? Basin og sa imong pagbuwag. Ingana. Magkakaplag siya og ginigugma yun nga makadawat niya sa iyang pagkasiya og ikaw sad makakaplag sa ka o imong kagalingan nimong hinigugma nga mudawat nimo sa imong pagkaikaw. But always remember, do na mo'y mga anak. Kung kasado mo, kung imong ginahuna sa pagpakasal ninyo, mo na gingon nga nanumpa mo nga for better or for worse, ingana. And then, pag-abot sa worst moment sa inyong kinabuhi karon, mo give up ka. So, asa man nimong ipanumpaan ni mo anak sad. Diba? Correct, Papa Joe. So, again, kung na pag-ayo, ikaw mo ko'y laki, ikaw mo udahan, yan ka na mga babae, babaon raman yun na, naharaman yun na. Kabawa man ang mga babae na, o mga balaki na anong grabe ka nakasabay lang baba. Mau pa, Papa Joe? Late mo reaction eh. Sino mag-type doon eh? What you kinong... Then yan siya nga, wala pa may magkasal pa ba dyan, makalagot, good, nga wala pa mo magkasal. At least you're free. Okay? Kung imo itong pabugnaon dito, masinog, at least libre mo, pero mo na yung take the consequences good. Pwede, di nakakita sa muhang anak kung iya kandidaan. Inga na, kay maanam ni mga asawang iga ni mo, no? Akong gihatag, diri puti na kong utong diri, yasin sa yunon lang ko ni muking ani. Nado ko ni mga bata, oy, total, di bito ta kasado, arim ni nako, di mo ni makuha. O di, baka na ka nga, uwa paitan eh. And then, ang epekto ana, ang imuhang mga anak nga magtubo, nga magdako, nga bungkag ang pamilya. Ayan. And, siyempre, kung naka mga babae nga anak, baka na ginani mo nga, gabiya din papa, no? Siya matay man, di ko mangitag ng uyab or may mabana sunod, eh. Nga, dili ko ipaglaban. Niningon siya nga, Paps, di man jug ko mabuhi o wala ang ako ang anak.
O di na ka mabuhi. Simple. Kung di na ka mabuhi, di samot, wala yung problema. Ayun siya papatya sila Papa Joe. Siya may nasulti, mabawa mo kay mga pangunahuna, may di na mabuhi. Mga sa mga magkuhan ka, nga, di mo gini mo na makuha yung mong anak. Kay, under sa balaod, legitimate mo ng bata. Gusto diya ginasinahan Papa Joe. So, yung ka di ka mabuhi, kang mga mong anak, pangita pa maagi. Ang saon mo, mabito na sometimes, you have to choose the lesser evil. Yung mga hunaw-naon pag-ayo ba, sa may mga remedyo, ani. Naadyo kay mga remedyo nga pangitaan mo pamaagi nga matarong nimo ang imuhang kuan. Ang imuhang sitwasyon. Di ba? Correct. Oh, mura gud na og papilion ka. Mantrabaho ka sa gawas. And then? Oh. Kay wa kay trabaho diri, di ka madawat diri, pero sa gawas madawat ka, nakasweldo dito dako. Yamingon sa ka nga, di man ko mabuhi og nga ko ang pamilya. Mga anak. Oo. Di ko ginamlarga niya. Mabuhi ang imong mga anak diri og di nimo ang tuson nga motrabaho ka dito nga tuwar man ang naghatag nimo og oportunidad para mahatagan nimo og nindot nga kinabuhi imong mga anak. Nya, magpabilin na juga diri, magmukmuk ka diri nga di ka madawat sa trabaho kay lapas na ka sa kalendaryo. Nya, para lang yun nga magkakita mo sa mga anak, makahatag ang mayong future sa imong mga anak. So mo yun na siya naon na to lagi. Muna mo musudog ka ng mga sitwasyon, kinahanglan committed yun mo. Kanay mong asawa, kanang papanluod sa imong asawa, usa sa naanak, kanang wani mo papakasal niya, putan na imong asawa. So, insecure sa day ang babayan na Papa Joe. Siyempre no, mingon nga kani plano ning banahan nga magpakasal nako, doon na gyud ni siya plano siguro nga kung mangita nig lain okay ra, dawalay kuan. Di ba? So mo sa na naon nimo dong kung gipakaslan pa na nimo imong asawa, wa ta ka ba dili na siya nga nakayaw-yawan. Kay dili naman siya insecure. Oh. Mo bitaw na nga imong asawa mingon ka nga maglagot ka kay gamay bikil di mo tingog. Ingon siya niya, Paps, atuon ako sila ha. Ayaw! Sida ito sila magpuyo tumalinaon. Ala, no, sud-sud ka ng butanga, di man di ka kamamubarog isip bana o ramahan. Mangutana pa ka na ako kung atuon ba nimo dito sa ilaha. My goodness! Kasi nagbuhat sa atong desisyon Papa Joe. Nigugma magkakasi mo mga anak. Usahay, katuod mo nga, pareran na dyan po sa babae ug lalaki. Good, na ibang mga babae di, o nagugma silang bana. Labi na lang tanas silang bana, way ayo. Nahubog yung anak, pero naan, nagpabili lang yapon tungod sa anak. Isakripisyo lang yapon nila lang kagalingon tungod sila ang anak. Sumura dyan po na sa imo. Asan kung nigugma ka, para sa mga anak, di, imo ginapangita pa maagi, papaso na nimo mga hugaw sa mga una-una niya, pangitan mo pamagi nga mo workout. Kumingon ka, gamay bikil. Mag-away din mo, di ka mangitag bikil. Sa iyo, no? Oo. Mula. Diyan lang doon, anay oras ha. Salamat. Oo. Yeah, kaya rin magbasa na siya type ron dali. Kumingon sa this message on niya. O niya, Pops, mundang nag-type. Samot. Undang na tao, no? Ay. Oh, ha? Tarawa si Bro Ryan Yu. Kani Papa Joe, expert gini siya Papa Joe. Kung sa puto ng asawa, drive og motor. Honest Vikings dayon. Study says, riding a bike can release your stress. Wow. Paano naman kami? Wala kaming bike. So, problema na nako na. Kung sa puto ni mo asawa, di magkargar sa kaglas bronset. Mamba! Mutimang mag-asawa. Mutimang ba din ah? Di ba? Yan. Pagkanala ko ng lechon ng asawa para mahilom. Mingom sa asawa, patyo naman kunin mo. Yan agad. Siya bandar gyapon di papalito.
Ito ay mamika, mga good. Okay, mga kabarangay, wala na ikong panahon. Papalitoy, Papa Joe. salamat ha. Salamat kayo. Oo, sa mga pagkabutan. Kanitanan mga kabarangay dito, tinajoke na ito na papalitoy. Nasa isa kayo sa project actually, no? Abot-abot na naman yan. Bato Papa Joe, tinuod to sa... Tinuod ko na ko sa ako. Dili tinuod nga na-check siya sa project.